Good morning mga guys, nagready nami sa among mga gamit tungod kay ready nami nga moadto sa sitio Libon para sa pagsugod sa missionary work. Kami ang unang gihatod ni Brother Unlang kay para balikan na po niya ang mga kalalakinan. Kulba kaayo mga guys tungod kay lisod ang dalan unya bugat kaayo mi kay naa may pasubida unya mao na ni siya ang mga kalalakinan. Na enjoy kaayo sila, nalipay sila pero kay hapit kuno sila mahulog dito sa pangpang diha sa Tigbaw tungod kay mga bugat man sila 80 kilos. Mao na siya nga nagdunga na dayon mi og pasulod dito sa Sitio Libon mo na siyang crossing. So excited kaayo ko mga guys nga mosulod dito sa Sitio Libon tungod kay kasikbit ra ni siya nga lugar sa Sitio Mingingay. Ako taga Mingingay ko apan wala gyud ko nakasulod pa ani nga lugar. Mo na nga excited kaayo ko nga makaabot dito sa Sitio Libon sa Bagnot. Dugay ra gyud nako ning ihandom nga makaabot ko anang Sitio Libon. Kung unsa gyud ang hitsura ani siya nga lugar. Apan mga guys, ang atong dalan na ay lapok, na ay danlog, na ay dangkiyas, na ay pasubida, na ay pabahada. Matod nila nga 40 minutes ra kuno ang biyahe baktas padulong didto. Apan murag dugay-dugay naman mi mga guys tungod kay murag layo-layo pa man gid ni siya. So para malingaw mi nga makaabot mi dito sa Sitio Libon nga dili mi kapuyan, nangita mi og mga istorya sa among mga kinabuhi nga among gihisgutan nga para dili na mo matikdan nga makaabot na di ay mi dito sa Sitio Libon nga dili mi kapuyan. Gi-enjoy ra gid namo ang tanan. Na lipay pud ko kay nagkuyog si Brother Toto Morello alang sa missionary work kauban sa iyang kapika sa kinabuhi si Sister Angging kay matod pa nila nga unahon gyud nato ang Ginoo kay sa ilang pagpangalagad kuno sa diha nga mibiya sila sa pagpangalagad diha sa Ginoo nibati sila kalisod sa ilang kinabuhi mo na karon nga nagdesisyon gyud siya nga muuban sa missionary work sa Sitio Libon aron nga mauna gyud niya ang pagserbisyo sa Ginoo nga aron nga dili siya tunglohon or dili niya mabati nga gibiyaan na gyud siya sa Ginoo mga guys. So mao na ni siya lapok gyud lapok apa nagdaladala si Brother Toto Murillo sa usa ka sako nga tsinelas nga gihatag kanato sa atong mga sponsor ug mao na ni siya ang sapa sa Sitio Libon. Tin-aw kaayo mga guys, tugnaw gyud siya lami ikaligo. So man ni pasulod na gid ni siya mga guys, Sitio Libon na gid ni siya. Mo na nga nagsige na akong pangutana kung asa tadapit. Asa tadapit ani kay gusto na gyud na ako makita ang pinaka sentro sa Sitio Libon. Abi ninyo mga guys sa pagsulod namo sa Sitio Libon. Na-amaze gyud ko kay ngano man pagkanindot ti ay sa view sa Sitio Libon. Sama siya sa Sitio Minggingi kaniadto nga Carabao Grass ang naa sa tunga. Hindot kaayo siya mga guys. Og kompleto pa gyud naa sila Sitio Hall. Naa sila'y basketbulan, cute kaayo, apan mga guys, na-miss ko kaayo kay ngano man, ang mga tao din sa Sitio Libon, ang chairman, ang mga kagawad, grabe hospitable gud sila, musugat sila, maayo gud kaayo sila motagad sa mga bisita, og akong gipaila ang akong kaugalingon, nga ako taga Minggingi, haba na ang akong apelido, og nalipay kaayo sila kay parente na daw kuno nako sila. So good luck mga guys, thank you kaayo sa inyong pagtan-aw sa akong video, alang sa missionary work din sa Sitio Libon.